May nag-away, siningkahay, hangtod nga napadulong sa binugno ay gitambagan sa silingan. Kay ang babay bago pang gipamalayan, baso ug kaldero ng lupad, kaplato gipang balibag. Kay tungod bag-o pang naglibin, gadyas kung kinsay maandar. Dunay tawo pahiro-hiro, sa nag-away siya kalit nga niadto sa pagtikang niya sa hagdan. Sa basong gilabay naigoy ang agta.